8 minutos sayang pag sa iyang first run. Niya ang mo luwad ani mao si Brad EYD Evelyn Yap Filipina. Mao mo luwad ani iyang pagpaparo. So karon atong ihatag si Glenn kuno niya sa iyang apil stand. Tima. Daghang salamat kanatong tanan may hapon. Tima. Doon na ganda. Minaw lang. Minaw. Pusa ko sa sakop sa Jerusalem Church of God 70 Sanctified. 70 Sanctified. Isip ko pabarog nga si Kristo nagtukod ngayon o Church of God 70 Sanctified. Unang pagpamatuon na to atong himaluan nga si Kristo nagsugo sa iyang mga tinunan, ingon nga panglakaw kamo ug himuan ninyong tinunan ang tanang katawhan magsugod sa Jerusalem. Sa Mateo 16:18 nagsulat siya nga ikaw Pedro sa ibabaw ni ining bato magapasuron ko ang akong iglesia. Bisan ang gahom sa kamatayon dili kayo makapagtok kaniya. Apan klaro nga walay mabasa na ko diha kung unsang iglesia ha. No? Una nga daghan karon ang mga pagtulunan nga mag-declaim gumigamit niya ng Mateo 16. Apan atong hibaluan igsuon ang gibilinan ni ana ulunga mao si Pedro. Unsay pagpamatuod ni Pedro sumala diriya sa buhat kung unsa pangalan sa iglesia nga gitukod dito sa Mateo 16:18. Mala sa buhat 14. Dakay aro kalimo. Versikulo 14 nagingon nagsugilon si Simon papaagi sa Dios. Bidua paguna sa mga hentil aron pagakuhaon gikan kaniya ang iyang ngalan sa katawhan. Usa ka katawhan pinaagi sa iyang ngalan. So klaro unsa ang iglesia gitawag og katawhan sa ngalan sa Dios. So imodo ilo na to nga iglesia sa Dios kanong Jerusaleman tungod kay ang pagtulunan naguna sa Jerusalem. Kung ang imong pagtulunan nagsugod sa Amerika dili tinuod. Kung ang imong pagtulunan gikan sa Pilipinas labaw dili tinuod. Mas labaw dili tinuod kung ang imong pagtulunan nagikan sa Roma. Tungod kay ang pagtulunan nga iya ni Kristo gipiyal niya ngadto sa mga Hudiyo. Mala sa Roma 3:1 sa ibitaha sa mga Hudiyo una sa tanan sila ang gipili-pili sa o ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Sumala sa Juan 4:21 mamahayag ni Kristo dito sa kababayan sa Marianon nga nag-ingon nga kamo wala makaila sa inyong Diyos isimba. Apan kami nakaila tungod kay ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Karon unsang iglesia ang giwali ni Pablo? Gidala niya ngadto sa Roma. Mala sa 1 Timoteo 3:15 ingon siya apan kun ako malangan og tubay kamo na sayod na ug unsa ang pagkinabuhi sa mga tao sa balay sa Dios. Walay lain kundi iglesia sa Dios haligi buhi og sukaranan sa kamaturan. So unsa ang sukaranan sa kamaturan iglesia sa Dios? Tubarog na ba? Barog na. Dugang pagbabarog. Buhat 20:28. Atong basahon ang buhat 20:28. Kung kinsa ang gipakamatyan ni Kristo Buhat dito sa Kalbaryo sa cross. Buhat 20. Versikulo 28. At nguni ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanong panon kanila nga ang Espiritu Santo naghimo kanimong magtatanaw aron inyong pagisibsibon ang iglesia sa Dios nga gipalit sa iyang kaugalingon. So klaro kayo ining kahapuna akong napamatud-an nga ang gihulaan og dugo ni Kristo iglesia sa Dios. Sumala sa buhat 20:28. Sa kasaysayan ay basin og makaingon siya guro na sa Biblia wa tay kasaysayan ko tay kasaysayan namin pinagyagikan sa Wikipedia. Yan lang na ko
ni, wala ko kapag original nini. Wala sa history of the true church. History of the true church, there is the history of the Sabbath keeping. The Church of God from its inception in the 1st century to 20th century. So klaro kayo, sumala sa Wikipedia, doon ay na-record sila ng history of true religion na ang Iglesia sa Diyos nagsugod sa 1st century. So panahon ni Kristo. So pili na to maingon na 30 AD, 33 AD, kaya kanang 33 AD, si Kristo namatay na anang panahon na. Ugikan sa iyang pagkamatay, 40 na katuig, siya diris kalibutan. Makapabarong, hindi nga akong igsuon o makapakita din siyang ebidensya nga tunay. Kristo, na nagtukod o Roman Catholic o One Holy Catholic Church dito sa Roma aron makamatun-an niya ang Roman Catholic. Ining kapunon akong paabuton ang iyahang pagdinay sa tanan akong pagpamatuod ug iyag karong kapuna. Klaro tayo nga mabasa litra por litra ang akong pagpamatuod kung iya kini supakon mas bulabaw par kining tinuod. Daghang salamat. Akong iwip ang oras niya para taas-taas ang iyang pagpamutanan kanako. Daghang salamat. Kung may signal dito, dire nga dagang takin dito balay-balay. Yata ko dito. Okay na? Pero nahuman na ang nagpabalog sa atong pati-pati. Pero cross sa atin na ato ang negative side. Kaya mga Pilipinap, Pilipinap. Selamat yo Brad Reggie Saludar sa moderator. Yaman to ba ni mo Brad sa Jerusalem Church of God nga division ba on per Corinto o kining uno Mateo Christian Iglesia sa Dios. So man ito iga pagsulti sa pagsa. Okay, objection Mr. Moderator, wala mi tema nga tuig. Kundili ang among gipamatud-an Iglesia sa Dios gitukod ni Jesus Christ. Pero sumala sa kasaysayan, ay iya man ang gipangutana, so akong tubagon. A history of the true church, trace the history of the Sabbath keeping. Nagsugod sa mga Sabbath keeping katong mga unang nagsimba og Sabado. Church of God, its inception on the 1st century. So sa unang century pa lang, panahon sa mga apostolis. Next question. First century. Karon. So, ang Iglesia sa Dios gisgutan ni San Pablo way specific na to nga 60 AD, 50 AD. Hindi mo ba first century? Katagana din. Yes, sa Biblia, walay mabasa diha og unsang tuiga. Apan sa history, ang istorya nag-ingon nga adunay nahitabo nga Iglesia sa Dios nga matris sa mga Sabbath keeping sa unang century. Kinganlan ka to og Iglesia sa Dios. Sumala sa dokumento sa history matuto nimo. Ang 1 Timoteo o Corinthians 54 to 57 AD ano po niya, ningon ka kanina, first century na tukod ang mga iglesia. Di ba tinuutoy mo sa first century? Sumala sa akong gibasa, tris. So matod pa, imo dihang mapangita nimo diha, makita nimo diha gikan sa first century hangtod sa second century. So panahon sa mga apostoles. Next question. Sa to ba kung panahon sa apostoles, dili ni panahon ni Kristo bukod sa mga iglesia. Ang nagtukod si Kristo. Apan ang gibilinan mga apostoles, so connected ngadto gikan kang Kristo, isunod sa mga apostoles, mao toy gisangyaw ngadto sa mga tinun-an. Next question. Sa to pa gibilinan ni Kristo sa iglesia nga iyang gitukod.
kinsa mga apostolisang nagibilan ni Kristo. Kaya matod ba nimo si Kristo nagpukod ang iglesia niya, iyang gibilan ang mga apostolis. Kinsa mga apostolis hatag ang specific name na. Lucy mo nga apostolis. Unang-una si Pedro. Siya ang gibilinan sa simbahan. O si Pedro nahibalo nga si Kristo nagtukod og iglesia. Sumala sa Mateo 16:18. Kunya giwali ni Apostol Pablo sumala sa 1 Timoteo 3:15 nga panton ako og malangan man og dugay kamo nasayod na. Kung unsa ang pagginawi o pagkinabuhi sa tao sa balay sa Dios walay lain iglesia sa Dios. So klaro nga ang gitukod ni Kristo iglesia sa Dios. Ang Next ako question. pagkata na Mr. Burrito, klaro tinaw nga si Kristo nagbilin ba iglesia sa Dios ni Pedro. Gibilan man niya. Ano ba gibilan ba kay? Hindi ko sa apostolis mo gibilan. Karon kita apostolis kay Apostol Pedro. Mabasa ba sa Biblia nga si Apostol Pedro giingnan gyud ni Kristo ining iglesia sa Dios. Pedro, akong gibilin. Ngunit si Pedro Okay. Ang mabasa din sa Mateo 16:18, ikaw Pedro sa ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang pamahayag po ni Apostol Pablo sumala dito sa buhat 14 versikulo 15 nga kung unsay ngalan sa iglesia nga gitukod dito sa bato sa Mateo 16:18 pagaganlan sa iyang ngalan. So kinsa ang ngalan sa iglesia mao ang katawan mao ang iglesia si Kristo mao to ang ang pangalan nato mao tong Dios o iglesia sa Dios. Pangalan sa ngalan sa amahan. Sulod pangutana. Kanang Matthew 16 verse 18 nasulat ba diha iglesia sa Dios? Specific verse sa Napolitan na suwat ba? Oo. Ang tubag no. Kay dili pamatud-an sa usa ka bersikulo lang, kundi dili pamatud-an mala sa mga Biblia o referensya sa mga bersikulo. So imong giangkon Next question. wala masulat ang iglesia sa Dios. Sulod pangutana. Yes. Kanang si Apostol Pedro kay mao may gibilan imong giangkon gibilan ni Jesus Christ. Nya mo ikaw may nagpabarog sa Plaza Independencia July 21 year 2024. Nadugtong kay ni iglesia sa Dios nga gibilin ni Kristo ni Apostol Pedro. Objection, Mr. Moderator. Wala pa tayong tema. Wala tayong tema. Nadugtong mga kay nagwalay mo karon Wala nagpamatuod tayong tema nga nadugtong. As makadugtong sa pagkakoneksyon. Wala. Kundi pagpamatuod lang nga ang tinukod ni Kristo nga iglesia sa Dios. Next question. So kaning imong gipamatuod giwali ri sa imong presentasyon sa Plaza Independencia. Igo ka ni quote diya sa Biblia. Wa na kay koneksyon ni simbahan. Kumag. Wala tayong tema sa koneksyon, ha? Numdumi, wala tayong tema nga sa koneksyon pa ko sa akong simbahan. Kundi ang akong gipamatuod karon kapuna nga ang tinukod ni Kristo iglesia sa Dios. Next question. Karon ay nagpamatuod man kaning iglesia sa Dios. Nya si San Pedro gibilan ni Kristo sa iglesia sa Dios. Maoro mong iglesia sa Dios ni Apostol Pedro, maoro ko bana mo, maoro ni simbahan, tubag. Yes. Ha? Yes, kaya ang mga apostoles, mga sabat keeper to sila. Then ang unang iglesia nga makita bili ni Kristo sa mga apostoles, mga sabat keeper to sila kay si Kristo sabat keeper. Next question. Last question. Oh. Karon kay pareha mo ni Apostol Pedro. Nya ikaw simbahan. Na ba kay dugtong sa simbahan nga gibilin ni Kristo ni Apostol Pedro, Church of God. Ikaw, na ba kay koneksyon dito? Kanang kuan ba sabot nga legitimate continuation ba gikan sa mga apostoles nagbumatur nga tinuod mo sulti. Baka makatala. Objection, Mr. Moderator, wala sa tema. Wala tay tema nga pagkadugtong. Kung gusto ka, himuan na po nato na uglaing tema. Ang akong gipamatud-an karon, ang pagkatukod sa iglesia sa Dios nga pamatud-an ako nga si Kristo gayud ang nagtukod. Next question. Last na ba? Wala Awan ay pagkatana. Karon barok na po dali barok na po dali nga ilahang lima ang muluwag aning garugan ni Len Coruña o si David Piña Pilipinos. Salamat Regis Solidar. Ang tema na namo ni Brad Green murag lasa mo debate abot ni sa Upon Plaza pagkapulo ni Pedro.
Karon iya pa matudan nga Iglesia sa Dios mo ay Ginoo ni Kristo. Bago pa lang nga ako sa iputana sa iyang pahayag, sa iyang kining affirmative, iyang negative, na iyang giangkon nga sa Matthew 16 verse 18, nasulat ng Iglesia sa Dios ya. Siya, no, wala. Asa to ba day? Wa day mabasa nga si Kristo nagtukod sa ka Iglesia sa Dios. Kani mo siya, no, na-record mo na. Sa to ba day? Kung positive ko ka, affirmative, kinahanglan nga positive statement ka pirme. Nga naag yun, halak wala daya. Ningom ka nga, no, wala. Sa to ba daya? Unbiblical ang kuhan. Kining source of God, Jerusalem source of God. Kung masabot na ito nga, kining Iglesyang Jerusalem source of God, bakat ni, wala na sa Biblia. Ingon ba ka kanina sa Lucas 24:47 nga, ngadto sa 49, preach to all nation beginning in Jerusalem. Iwali may balita nagsugod sa Jerusalem. Kunya sa pagsugod sa Jerusalem, giangko naman ni mga sa Matthew 16 verse 18, walay iglesia sa Dios. Ya, karon. Yan napita lituwa dito binanggang katbang. Ako ang ibubutan premise ako sa the 12 Apostles of Christianity ba. Yun ang gitawag ko sa The World Religion, page 51. Akong gamit ang sinuwat ni San Pablo nga tuig 54 to 57. Thessalonica 52. Galacia 56. Corinthians 54 to 57. Romans 57. Nining tuiga mao bining magtukod nagisgot pa nga yang imong ipahayag first century man. So ni likay ka pero igo nibasa ka sa referensya nga ini sila morning mga Sabbath keeper na nagkuhan. Pero wala magka-coincide ang imong ipabarog na first century 33 AD unya ang ni San Pablo nagisgot dugay ng tuig. Ato pa itawag na sa contradict sa logic contradictory. Kanang contradictory nga kuan ingon ka nga naa niya ingon ka nga no middle ground ba. Kalitang nga ingon ka ng contradictory ang kuan ni Bradakay Arkalip buwa nga sinina. Kunya ingon ka buwa. Pero sa kuan na logic na ako yung libro Midadea. Kuan na siya kanang dili na absolute nanay middle ground ano man na may gray na may ilo. Oh. Pero ino na mga pula yung sinina yun ka puti na dili na pula amo na kuan na no middle ground kuda dati sa contrary niya contradictory itong so mo na nga ayang ipahayag ni Brad Green suma sa yang kuan nga ibarugan nga ang source of God makaangkon ta makabasa ta sa Biblia. Kinagam na nasulat nila 1 Corinto 12:28 din na sa buhat 20:28 sa Lamsa Bible Source of Christ. Pero sa version sa Duwayrim sa tanaw ng Duwayrim sa one of the standard Bible karaan man yung kuan buhat 20:28 ang kuan kining Duwayrim Bible. Unya buhat 20:28 take heed of yourself and to the whole flock wherein the Holy Ghost hath placed on bishops to rule the church of God with a hath purchased with his own blood. So nasulat ang church of God mga kaigsunan there is a Acts 20 verse 10 bila? Oh. Pero na may bishops kining church of God kunin church what? Catholic Church. Oh, kamusta na? Dili man ko ni kining dili di magamit ni Brad Glenn kay klaro gino kayo. Bishops to rule the source of God. Wa may laing obispo. San Pablo obispo buat 1:20. Mga Matthew 18:18 mga college of the bishop, mga apostoles.
Eh si Apostol Pedro mong lahi mo to siya kay obispo, pero at the same time, Santo Papa to kay makadawat siya mga yawi. Matthew 16:19. Una nga, kanin buhat 20 sa imong gigamit sa imong san, di mulaban nimo. Mao na sa side sa Roman Catholic Church nga Church of God adunay mga obispo. Pero yung bookingan mo sa Duhay Remus Bible, karaan ka ni 1582 pa ni. One of the standard English translation. Duhay Remus Bible. So muna nga, ang imong negasyon, kaya ako isip, negative side thing, wa ko magpaparog, igor ko ting, dugal ting, tumba si mong paparog. So, yan lang napita, ako lang giti, tandian na imong presentasyon, na tuwan. Kaya imong giangton ang Matthew 16:15 kanina, no, wala ang source of God. Yang positive ba ka? So negative ka. So, salamat kayo, Mr. Brito, Berkit, itong sa counter explanation. Nya karon no process sa amin na po ng atong affirmative sa negative side. Atong hatag si Brad Lynn Turunya. Daghang salamat no. Mr. Moderator, ingon man sa akong kanta. Brad, UID, ingon man sa akong mga audience karon nga nananaw. Karon, ako na sad ang mubali og pangutana niya. Di pa lang gyud dugay nga akong nadungog. Matod pa niya ang buhat 2028 dili daw Iglesia sa Dios. Karon, sumala sa buhat 2028 ang nabasa dinaan nimo. Iglesia sa Diyos o Roman Catholic? Tubag. Sayo na kayo, ang ipasabot ng kanya sa buhat 20 minutos. The Bishop of the Church of God. Mabasa ba nimo ang Roman Catholic o ang mabasa nimo Church of God? Yes or no? So, I need to qualify my answer. Ang akong Objection, Mr. Moderator. Objection kay natay kategorikal. Yes or no? Nabasa ba nimo ang Roman Catholic? Yes or no? Nabasa na ko ang Church of God dili mo ha. Kanang Church of God adunay mga obispo. Objection. Na ang pangutana to ba ha? Categorical question, you must be responsive. Answer categorical. Yes or no? Yes or no? Mabasa ba nimo ang Roman Catholic Church? Yes or no? Ano may pabasa mo? Sumala sa buhat 2028 ba? Ang mabasa diha ha? Kami nasa ito ba nga ang Acts chapter 20 verse 20. Tumaga, kaya The Bishop of Church of God. Church of God, the Bishop of Church of God. Pasabot. Huwag mo na siya magpaparog. Church of God. Dili na imo ha. Wala mo na siya magpaparog. So, ang akong pangutana, mabasa ba nimo unsa imong nabasa? Church of God o Roman Catholic? Klaro ito di ko wag kadung dunay. Unsa The nimo basa? Bishop of Church of God. Church of God, yes. Next question. Sumala nimo kay wa ko'y gipamatuod sa sumala sa Biblia. Ang 1 Timoteo 3:15, unsay nabasa dinha? Iglesia sa Dios, mabasa dinha ang Roman Catholic o dili? Unsay mabasa? Iglesia sa Dios o Roman Catholic? Sabi na. Atong tubag na. Church of Iglesia sa Dios. Yes. Mo ha. Iglesia sa Dios kadi mo ha. Dili ako ah. Next, kay dili man ako ah. Doon na ba kay ebidensya nga dili nga I will answer you using your statement kaganina. Nga sa Matthew 16:17 no. Wala. So ako lang to. ang Church of God nabasa ba? Pero wala na tukuran ni Kristo sumala sa mong tabi kaganina sa Matthew 16:17. Dito baga wala na sulat Church of God sa Matthew 16. Wala tukuran. Kay nabasa man nimo ang Church of God. Dawaton ba na nimo sakto na o sayo? Ang imong pagsabot mo ay sayo. Anang Sumala sa tema. ang kanang Church of God dili na imo ha. Unang Church of God nga adunay mga obispo. Church of God nga dunay obispo. Ang ato tong tema pamatud-an ako. Pamatud-an ako nga ang Church of God sumala sa Biblia o sumala sa Biblia. Karon ang akong pangutana kay dili ingon matud pa man nimo ingka nga dili tinuod na ko na. Karon doon na ba kay ang Roman Catholic gitukod po ni Kristo sumalas Mateo 16:18 kay imo man kung gidagig wala sa Mateo 16:18
Pero nining Aron ma-claim nimo ang Mateo 16:18. Oh. the negative becomes affirmative. Nimo na kuna. The affirmative becomes negative. So, nana sa argumentation na bit. So, ang tanang kana ko imong gibali moral ko affirmative. Wa mo ko magpaparo ka. Ana rin bit na. Next question. Sunod question nako pangutanan nako nimo. Sumala nimo litra por litra. Tubag. Ay sa ha, kaya imo ang pangutana. Sumala niya. Pangutana nga pabarog ka sa iyang giluad kanina. Ayaw ing nga sumala niya. Sige. Sige. Kay matud pa nimo dili na mag-claim namo anang Church of God. Akong nabasa Church of God. Ang imong nabasa sa Biblia, Church of God, sakto pagbasa no, Yes. pero ang imong pagpapatuod nga wa kay koneksyon sa imong ibasa. Di mo sa boto kay koneksyon ba palit kining tawag og legitimate continuation ba sa Church of God sa Biblia. Gipangutanam ka na ko kanina, nadugtong mo ka dito sa Church of God. Wa mo ka dito wa. Sabag mo matuod mo na. Sumala lagi sa Igo ka na basa-basa na. Mauna niya. Sumala sa akong gibasa ganiha, the Church of God. Last question. Address nimo sa mga Sabbath keepers. Sabbath keeping. Karon kay kami Sabbath keeping din Church of God man mi. Sakto mi sayo. Karang murag duhan may timay ni Mr. Monitor, sapat keeping o karang ano kani Church of God. So madubli na, pero gantong sa problema na kay okay sapat. Karang adang pabahulay mo sabat. Kung sabat ng Sunday, Sabto na. Yan, Saturday mga. Huwag ibungkag ng Kristo ang Saturday. 1.5-18. Lahi na sa nga tima. Ini sikot mga sabat. So ang Church of God, muna ang adunay mga obispo. Kaya yung Church of God, Sabot yun. masabot Bagot. na wakay dugtong yun nga kay Iso. Hindi ka mag-isgot og sabat. Ribatal na si Last pabarog na. Last pabarog na ni Brad Ako may affirmative. Clean niya. Wala na pa din na. Pabarog si Sila ka makapabarog. Adi, rebatal ko. Last time ko na. Last barog naman to nimo. Di na may rebatal 3 minutes. Na may ribatal niya. Sige dayon unya pa sila. Siya pa pabarog. Siya may mo close. Siya pa mag-close kaya ako may affirmative. Sato pa si ang negative may muna Di, ni okay siya. first time, di ka no chance to refute, pero wala second time, makarepute na. Di makarepute na. Wala. Pabarog sa second stand karon si Brad Pinyap Pilipinya sa iyang negative side. Negative side. Mamatuod ka sa imuha. Sa imuhang side na sad. Kay ako na may last barog. Mo nang Rebatal na. Minuto ba? 8 yapon. 5 minutes. 5 minutes na lang. Salamat din Mr. Monitor Brad Jean. Friendly discussion. Ining natugi ang mga kaigsunan. Murag kaingon nga pabor kay na sulat pang Biblia kanang buhat pa kanang Iglesia sa Dios. Dagang yung mga dosi kini kay berskulo ni Iglesia sa Dios. Pero why problema na makabasa og word for word kay Iglesia sa Dios. Wa magpasabot nga tinuod na siya nagpabarog. Kay kuan man kining daghang may laki mabasa og Biblia pero ang punto dia na kining Iglesia sa Dios unsa man siya? Iya ba ni Ginoo? Kung ato basahon ang malang kasulatan kung na ang ngarian sa Dios o Iglesia sa Dios o maning adunay mga obispo sumasa buhat 20 pa Dios. Kunya wa may laing simbahan nga adunay obispo nga akong ibarugan so bishop sa to pa igor ko ni kontera ni Tande sa iyang bahayag 1 Corinto 1:2 sa may iyang gibutan diri 1:2 ito yung ipahayag mga kaisunan 1 kasama 1 Corinto 1:2 sa gibutan the church of God that is the Corinth to them that are sanctified in Christ Jesus called the saints to be saints. Sa to ang Iglesia sa Dios
sa Corinto nga gibalaan pinagi ni Kristo sa mga santos. Sa ito ba, di gibol ba ang ni Glenn? Kay mga santos, huwag may lain mga santos balaan na masimbahan Katoliko Romano. So, 1 Corinto 1:2. Oo, daga mga sense, gabon. So, dili ni ang ipasabot sa San Pablo nga iglesia sa Dios mo ipasabot ni Glenn. Kaya ang iglesia sa Dios, mao na ang iglesia Katolika. Huwag mong gilain na na. Oo. Mao na. Niya, maingon mo sa mabasa. Pertindikana sa Address Biblia. Ang Juan. The kingdom of Christ which in the Catholic Church. Nari sa Duway Rimswego. Ito pa, biblical yun. Unya, limit na itong paghatag anak kay negative mo. Niya si Brad Green with George Smith ang ipabarog, iyan ang giangkon nga wa siya dugtong sa Church of God Iglesia sa Dios sa mga apostoles nga isikutan. Niya iya sang giangkon na record na live social media ang Matthew 16 verse 18 walay Church of God. Kaya nakabutang niya sa linatin ba Hois Petros at Soberang Petrang idibika po Iglesia Mia et porte impere non revolvable. What was about? So I tell you Peter upon this sa kawulbel by church. Ibi na gitsabel sila prebilang iglesia. Usa ka iglesia. Usa ka iglesia ang itoko ni Kristo. Iya maniganggo wala. Sa ito ba kini iglesia niya nga iyang ipasabot. Iya ra na. Mugna mang itoko pero wa dayo pura. Iya ra na. So na misinterpret si Brad Glenn. Kaya ni warning si Apostol Pedro sa 2 Pedro 3:15-16 o 2 Pedro 1:19 nga adunay private interpretation. So kanang private interpretation na maligro ang kay sa delikado kayo ang pagbasa sa Biblia. Ini pagbasa sa Biblia ang kuno na samar gud sa mo ingon ka nga Son of God. With your respect niya, Pastor Gibuloy. Anak sa Diyos siya. Ang mga membro to, son. Pero sa unuhan si 20, ang Son of God, anak sa Diyos, si Kristo man. Oh, sana may Son of God, si Jesus Christ. Niya siya, yang ko naman, mo ni kang Glenn, ang guna niya, mabasa ang versikulo Biblia, Church of God, pero dili na, kanang Church of God, mo na mga obispo, ano na yung mga balaan mo, santo sa kong basa, buhat 20 ba yun? So, 1 Corinto 1:2, mga balaan mo, santo. O may laing si Bansit, yung pagkalibutan, ano na yung mga santo, Iglesia Katolika. O may laing si Bansit, yung pagkalibutan, ano na yung mga obispo, Iglesia Katolika. O, laro na. So, dining latugi ang mga kiksunan iyang kipabarog. Igo sa likudlo sa versikulo ng Biblia. Natay kagawasan mo kutlo sa Biblia, pero ang pag-authentic interpreter sa Word of God, mga kaigsuna, muna na kong sayo. Muna diha, na Brad Glenn, ang imong kipabarog ng tuo kung likod kayo. Pero di ay, itayhop lang ako, nalimbuad na sa malog sa kumaturan. Salamat, kumayong hapon. Napalas parok. Ang last na mo barog ni Rebatal, di ba? Napaka? affirmative stand na si Bradlin Coruña. Oo. Ang last na mo barog ni Kantukia ka. Ako moderito dato kaniya iko sa mga si argumento ad ignorantiam Oo. ignore ng issue puro sa non-sequitur isa mga question mo kay negative mag overall perme iya mo question Original purpose mo. Diyo mo na muna. Klaro kaayo, mabasa din ako. Na may mabasa. Di mo lang ang tungkol sa interpretation. Di mo lang layo ra, no? Bitaw. Sa Kay lagda. iyang pamatuod kanina nga kanang sirkod Katolik Roman Catholic na. Di affirmative ko kadiyot, pero akong ibalik. Kanang mo iso na kanang Church of God Catholic. Ha? Ano man? okay na mao Affirmative ko Kanang kadiyot. Matthew 16:18 wa may mensahe ana nakaabot dito sa Roma. How comes nga makakonek mo sa Matthew 16:18? Kanus apa man nakaabot ang mensahe ni Pablo dito sa Roma. Wala na si Kristo anang panahon na. Wala na. Mapamatudaan ba na ko? Nandun na pa iglesia. Panahon sa mga panahon Sige, Lumina. wa pa'y Lima, no? Katoliko. Doon na iglesia sa Diyos. Buhat. Sumalas ang mabasa na to sa 1 Corinto 15:9. Mamatuod niya.
Apostol Pablo, sa wa pa si Pablo ma-convert ngadto sa pagka-Kristiyano, usa siya ka manlulutos. Ingos pa din. Unsa ang iyang Lukas gilutos? na Iglesia sa Dios. kumun kayo. Balik hindi sila ini sa iglesia. Ano sama ng Katoliko nito nga? Oh, various. Sumala aning ilang libro. Oh, The various. Catholic Sakto ni mo, Church. termino, various. Mala sa Apostol Creed sa page 146 nagingon direho. Saint Ignatius of Antioch was first person to use term Catholic Church as a leader of the Christian of Balin siya. Ako na yung 107 pabarog. AD. So sa 107 AD, usapan na panganlan ang Roman Catholic, usapan diha ito nga Katoliko. Kunya usaon ninyo pag ang pangalan sa Biblia ka 105 AD. Kuma naman nasulat ang Biblia sa 96 na lang. Ang iyo, 105 AD pa. Ni Tuma ang Katoliko. Layo ayos ni Paul. So, ang klaro, mala sa akong matunan, mabasa, litra por litra, Iglesia sa Diyos, aligi, uhi, o subananas kamaturan, kung dako ang pagkatinago sa iyang pagka-Diyos nun. Reliyon ba? Mabasa. Mabasa, reliyon na siya. Dako ang pagkatinago sa atong reliyon. Yang moingon siya, dili na reliyon, dako kayo ng sayo. Sa klaro kayo, kanang Iglesia sa Diyos, wapay Katoliko, kay si Apostol Pablo, usap pa kamanlulutos anang panahon ng pagsulat sa Mateo 16:18. So, wapay mensahe nakaabot sa Roma. Unya ang mensahe ni Pablo nga dala sa Roma, magtulunan sa mga Hudiyo. Mala sa Juan 4:21, kinsay nagdala sa kaluwasan, Jerusalem, mga Hudiyo. Ang kaluwasan nagagikan sa Hudiyo. Wa man siya mabasa muingon siya paparog siya. Ang kaluwasan nagikan sa Roma, siguro makatabla siya pero wa Ito mga sensei, santos, iglesia sa Dios. wa gyud na si kapatid na hindi na mabasa din ang wala insidina ni sa Dios sa pulong dili ang mga Hudiyo lamang. Iling kapunon ingon siya nga iya punong naluad ang akong pagpabarog. Wag yung si maluad, pagpabarog. Kay klaro, mabasa sa litra por litra na Iglesia sa Diyos. Ang akong magpamatuod, biblical o historical. So nakamatunan, dagang salamat kung kayong akong karapatan. Dapat. Dakay araw kalib. Muna. Ang rasa pero na-continue ang record,